Good morning, class. Good morning, Juan. Good morning, Jan. So, karon, naanak ko, kuhin yung maestra. Klase na sab. Ay. Lagi na akong gusto ng klase piminti bakit mo si Mamba. Minyo kay bago pagkayo mga pukay-pukay ba kala mga murag butong kayo kadako ba. Ano pre? Minyo ka ni Ma'am pre? Oh, siyempre pe, ako ba? Minyo kay ko ni Mamoy. Nakita na ko si Mamba. Kung wala pala may assignment gabi nga report, di ko manay karon ba. Pero saan taman kay labi ko Ma'am ay. Grabe na ba taon na akong tuon-tuon gabi report kay tara karon i-present na ako karon. Grabe, Ma'am eh. Sige na tuon ako, sige ako pugdam ko sa iya ha. Ay, Ma'am, unta na ako ka Ma'am. Ano pre? Excited kayo ka mo eskwela pre? Ako pe, pangutano nimo. Ay, tamam. Sus, pastilan. Wala namin ko ka-iris kaya excited kayo kung eskwela. Ginagawa mo? Pre, eskwela itong unahon pre. Malagin na taka-iris. Magdali-dali ka. Ito mo sa makapresentag sa iyo pre. Sinama kong tuyo. Nalagi pre. Ako bitaw pre, wala ko nanihapon kagabi. Kaya grabe na akong tuon-tuon report. Kaya para ka mo kayo. Gusto na ka mga bakay. Grabe na bitaw. History lang ito atong ikuhan pre. Unta, si Ma'am sabot sa ato ha kay mga itsuraan kay ta. Pas hindi ay. Ikaw pre, katoon. Sus, ginawa ko. Ano po ka nung pre? First time na ako nagod, naningon kag nagtuon ka pre. Wala kay panihapon kay tuod ka. Bisan pag na grade 14 pre, di ka po makagraduate. Sus, grabe ako yung pre. Imo na kung gitamay-tamay pre. Bisa ginanya na ko pre. Masakitan ba ako ko pre. Bebas bayar. Aku lagi cari mama muda buat kasih uang sejuta. Magtuon na ako pre. Kaya mabuti ito si Ma'am karon. Excited na rin ako maabot si Ma'am. Okay. Grabe, damgo na ako siya gabi. Mura nagkuhaan na lagi may pre. Ginagawa mo? A few moments later. Ikaw ang binibini na dinanais ko. Binibini na rin kita dalamit ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Dali ko Good morning, class. Good morning, Juan. Good morning, Jan. So, karon, naanak ko, kuhin yung maestra. Nakaanda ba mo sa inyong report, ha? Basig nagpalaag-laag na mo gabi eh. Nagsuloy-suloy mo dito seaside, ha? O niya, nagtaro mo kuan, study. Eh, kung wala, ibagsak tara mo. So, pe, akong pangutana, kinsa man ko? Ma'am, ikaw si Chris Buba, ang akong crush. Bebas bayar. Aku lagi cari mama muda buat kasih uang sejuta. Kasi crush ba ulit dyan? Kabata pa ni mo dyan, mag-crush na ka dyan. Pag-eskwela sa amoy. Humangahan, nan napausa, mapula-pulangan, mahulog ang tahong niya. Matarutan, is manatok, maharang-harang, naiibahan tahong, na ako natitilawan. Oh, tahong, No. makarot-karot ang tahong ni Carla. Oh, tahong, makarot-karot No. ang tahong ni
Ay, pastilan. Wala naman dahil kay Lodi ay. Kasi na-load na guys. Diyan, naka-load dyan. Uy, ma'am, sakto gid ma'am. Bago pa ako nagpa-load, ma'am. Naka-taxi ka ni ma'am. Ma'am, oh. Ay. Grabe, kabut ang gid ninyo dyan. Salamat kayo dyan, ha. Dyan, oh. Salamat kayo dyan. Okay na, ma'am, oy. Bebas bayar. Aku lagi cari mama muda buat kasih uang sejuta. Nana. Bebas bayar. Aku lagi cari mama muda buat kasih uang sejuta. Nana. Bebas bayar. Aku lagi cari mama muda buat kasih uang sejuta. Nana. Bebas bayar. Aku lagi cari mama muda buat kasih uang sejuta. Nana. Bebas bayar. Aku lagi cari mama muda buat kasih uang sejuta. Nana. Bebas bayar. Aku lagi cari mama muda buat kasih uang sejuta. Nana. So, what's up mga katisoy? Humalagyo ang akong video. Salamat sa inyong pagtanaw mga katisoy. Unta na lingaw mo sa akong gibuhat nga video. Kung crush nimo si ma'am, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Boy Tisoy. Karon, natin shout out. Atong i-shout out si Abilgas Mulita Leo from Barangay Buhang. O shout out to Alper Lunhayan. Mga katisoy, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Boy Tisoy. Unta na lingaw mga katisoy. O daghang salamat.